Tulog ka maghigala pa tayo humamadisgrasya sa Cagayan de Oro City. Ato ibalik si Clyde Macascas. Pasado alas 3 ng kadlawon diyang nadawatan sa kapulisan ang report. Labot sa vehicular accident sa Gusa National Highway Cagayan de Oro City. Sa ilang pagresponde, duha ka sakyanan ang nagsungag tunga sa dalan. Sa mong disgrasya, patay ang tulo ka biktimang pulos sakay sa usa ka sports car. Samtang samdan ang driver sa gibangga niini nga pick-up truck. Ang mga biktimang namatay, nailangan sila Ruth Lester Gaed, ang nagdrive sa sports car, ug duha ka pasahero nga sila Cameron Lily Madrid ug Lois Gay Lagman. Pulos nag-edad 21 anyos. Ang driver sa gikasugat nga pick-up naila nga si Jose Girolin. Kining Toyota MRS is ni swerve or niliko og kalit pawala na wala na niya makaya og brake. And based on the initial investigation conducted by the traffic investigator, nakita po niya sa area nga naay taas nga skid mark ang kaning Toyota MRS from his lane patabok sa pikas sa lane sa kaning Chevrolet. Wala kuno naka-seatbelt ang tulo ka mga namatayng biktima. Gitunan pa sa kapulisan kung makasuhan ba ang driver sa pick-up. Labi pa nga sa inisyal nga investigasyon, ang sports car ang kusog og padagan ug mo'y mibangga sa sakyanan niini. Kasamtangan pang gitambalan sa ospital ang driver sa pick-up. Uban si James Yap sa kamera. Ako, si Clyde Macascas para sa One Mindanao.